Grabing kahaot ang nasinati sa trafiko sa Cebu South na Coastal Road o Natalio Bacalso Avenue hangtod sa Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Sang putanan kini sa pagsira sa viaduct sud kagahapong sugod kagahapong adlawng Domingo hangtod kaganihang alas 10 sa buntag. Mato ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga wa mupahibaw kanila ang tagduma sa Sislek sa kabahin nini. Nangayo hinuog pasaylo ang Cebu Link Joint Venture sa ilang social media post. Sa post ilang giangkon nga ablihan unta ang viaduct alang sa mga motorista alas 5 kaganiyang buntag apanalangan tungod kay kinahanglan pang padayunon ang pagtrabaho sa pipila ka parte niini. I am very disappointed. Usually sa sugod nagsigig nag-coordinate ang CCLEX namo, pero wag na sila mo coordinate silang closure karong buntaga. You cannot close a main thoroughfare na magikan sa south or padung sa south. A main thoroughfare, you cannot close it on a Monday morning, and you cannot close it without proper coordination with the city government.